Gisaulog niya itong adlang Biyernes Pitsa 9 ning bulan sa Agosto 2024 ang National Indigenous Peoples Day. Din ang Barangay Gala ning Dakbayan sa Osamis adunay mga lumulupyo nga mga lumad nga subanin. Og ming juwent usab ang Gala Elementary School sa maong kalihukan og didto usab gipahigayon ang ilang mga activities sa maong eskwelahan. Matod pa ni Myrna Gumimod Martir, ang Barangay Tribal Chieftain og IPMA sa Barangay Gala nga una miatin siya og activities sa national via Zoom alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 12 sa udto. Sa pagkahapon naghimo sab sila og kalihukan sa Gala Elementary School kay usa sa ilang partner ang DepEd. Naghisgot sila sa istorya mahitungod sa subanin, mga kaagi sa unang panahon, gitudluan usab nila ang mga bata ug unsaon paghimo og rumlon bag. Ang rumlon bag usani sa mga livelihood sa mga lumad subanin sa Barangay Gala. May hatag usab sila og quiz-bee sa mga bata nga Bisaya nga pinulungan og i-translate sa subanin nga pinulungan. Pagbasa sa libro sa subanin language ug ang subanin dance ila usab kini nga gipambit ngadto sa eskwelahan kaya pagsayaw sa subanin usa ni katradisyon sa subanin. Anang buntag is ning apil ko o kumbaga Zoom celebration sa NCIP kay gi-invite man gud to ang mga IPMR o mga IPS sa national. Mo to nga ning sulod ko via Zoom adtong Biyernes sa may alas 8 ang takna taman og alas 12. Kumbaga selebrasyon to siya para sa National IPD. Then pagkahapon is naami activity sa eskwelahan as partner sa DepEd ang mga IP diri sa Ozamis City. Mo to nga nag-conduct mi og activity, nagsagol ang eskwelahan og kami mga subanin community diri sa Gala dayon og ang mga estudyante nga mga IP sa eskwelahan. Kadtong IPD nga activity na ami mga programa adto nga gihimo is kwanto siya. Ang una is nag-share mi sa short story about sa subanin mga kaagi sa una nga panahon ug hangtod karon. Didto dayon nagbuhat mi og ang among mga bata naman may livelihood project diri nga rumlon bag weaving. Mo to among gipa-actual sila og patrabaho didto sa eskwelahan. Mga katong kabataan na mga subanin naghimo og bag didto sa eskwelahan. Then nami gikuan nga quiz-bee. Bali ikuan og ang Bisaya i-translate into subanin. Katong mga IP learners namo ang mga kabataan maoy nag-answer sa subanin. Then naapod to book reading sa kuan sa subanin na may libro ang subanin mo itong pa-contest sila og pabasa zone pagbasa sa subanin language. Si Myrna Gumimod Martir, ang IPMR sa Barangay Gala. Usa sa mga hagit ni Martir sa mga igsuon subanin nga unta dili kalimtan ang pinulungan nga subanin. Ug dako ang iyang pasalamat ngadto sa Sinso Administration una ni Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal ug Mayor Attorney Indy Wominal Jr. sa suporta ngadto sa mga IP ug sa approval sa mga kalihukan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.